Hello mga bay, inday kabkab ni ang inyong suking mga kabay diri sa nasud sa Kabalasan. Daghang salamat karon ay sa inyong suporta mga bay diri sa inyong suking manalabtan nga nalagpot sa Middle East. Daghan kaayong salamat sa inyong suporta kanunay. Mega love shoutout kaninyong tanan. Mao ni ang seaside diri sa Kuwait City. Thank you so much. Amping Bisaya tabay ato ni bye. Kauban si Kuya, si Inday, ito ang kukok, love. Thank you kaayo. Ya, si Dudong Kukok, first time niya diri. First time niya mo rin na imiso. Sa una, dili raman ni taman, diri makasulod, diri rami. Dili kasaka dito. Karon, nakasaka na karon. Ha? Nagawin ang pastare. Sa tapis ka, unya. Tama lang gyapon sa tuod ang tapis. Hala, meron man akong tubig man ako. Iyawan man ko kay nga. Ito lang kamera, uy. Sige lang. Naman mga bay, naimisa. Okay mga bay, saka nami padung sa taas sa Simala. Mao ni ang agian na hagdan padung sa taas. Nya mo na akong dalagingging, nya ang litaw po di bay Mirna. Nagkasundo ginang duha. Parehas na sila pong dagkog katawa para buyag. Oh, sorry kay na at nga daghan jud nga tao, daghan jud kaayong tao aning time pag-adto na mo mga bay. Kay kuan man gud ni adlaw Sabado. So o ang Simala no nindot kaayo mura kag naa sa Palacios Kalangitan. Kung maabot ka din ha, nindot kay imong paminaw mura gaan. Mura kag gibayaw. Gibayaw sa Kalangitan kung makaanhi ka aning lugar. Nindot kay imong paminaw gaan nga nindot murag wa kay utang paminaw nimo. Murag impas ang imong utang kung musaka mo Simala o to arang akong ulitaw nakadalag ni dalagan. In town. Kuyog po daw sila nako kay ako man silang ingnan nga. Uni ara nang laag-laag kanang naa ako kay gusto nako tanan natong laag kuyog tatanan. Kay unsay experience ni mama, mao po experience pud ninyo. O di si Kuya o ang akong firstborn kanang nag jacket o brown. Gamay in town kaayo na kay apyugon manggod na siya. Masakiton kay na siya manggod kay basta firstborn ako mangunang gitumaran og tablitas. Akong firstborn muna dili o anak ko na tumari uy ang akong ikaduha may gitumaran. Nya ang kana akong firstborn stress kay kuha na kay nag-eskwela pa ko college. Stress kay kuha na akong firstborn, madlo ko mag-ingon dito sa kong ayaan. Kaya nga kung ayaan man nagpa-eskwela sa kuha na nya. Katong anang ayaan tao na nako close man kay na anako best friend na anako hantud ron. Kanang buutan kay na siya pero masuko na managan na lang ta. Oh nya di man og mo istorya pod kuan gyud kayo ba kanang prangka gyud igo gyud ka. Maluba gyud ka ba sa istorya na akong ayaan pero buutan kay na. Pero sayop man ko siya may nagpa-eskwela bisag lisod kay sila tung pauna-una kay eskwela po og kuan college and duha ka anak hindi apa pud ko nagsamok-samok nagpa-eskwela niya Wa pag ko nagtarog eskwela kay nagpaana-ana manggod ko.
nadaot sa na anak lagi mo na nga si kuya stress kay ko na sakiton kay na siya bay paggawas kuan ka ng katulog yun kuan na nagbalik sa ospital unya nag-away pag yun mi sa akong inahan ana kay di lagi na siya musugot ni Dudong Kubkub. Di sila makadawat ba nga si Dudong Kubkub nya karon wa mi nagtingog mangud sa akong amahan anang tayma nga nanganak ko ana akong firstborn. Muna ang nahitabo dugay kay ni gawas si kuya. Mato pag gitawagan ako kung inahan ay ngay kog pasaylo ni gawas dayon ang bata. Katulog yun ga kapila jud ko nagkuan ka ng linya-linya naglinya nagbalik-balik sa Arinola. Miingon na niya akong ayaan hadlok akong ayaan ingon si tiya nga pasig ma-shoot ang bata di sa Arinola kay sige kog lingkod kay firstborn ba ya no matay idea. O di ana may mga bay taas gud kaayo ang linya aning tayma ning pag-anhin namo sa Simala. O di as Mama Irene na nagkugos ni Jasmine. Ito ay ang mga apo sa tiil. Ang apo sa apos Kobal. Nagsigig kuan ka ng lambawit niya kanang duha kay close man kay na sila sa ilang nanay Irene kanang akong second born ug third born. Ana silang tulo mag-close kayo. Si kuya kan man pud si kuya jam ra man na si kuya bisag kinsa na laman. Taas kayo ang linya hatang kay inita kaayos tanan. Pero okay raman kaayo kay ni apay nindot kayo nga view diri sa kilid mga bay no relaxing kayo ba masaka ka diya sa Palasyo Simala no relaxing kaayo ang imong paminaw na taas kay istanan di ana ingko pagdali mo dito kay nabiyaan na ta sa linya taas na kay niya na ang uban nanguli na pud ang uban ya kami padung pami kani di ana mi sa sulod nya mao ni kanunay ang setup kung na nakasulod si Mala panghubuon ginang mga sapatos, chinilas, ug unsa pa na imong gisul o butas. Ibilin gina diha mga bay pero di gid na siya kung asa nimo gibilin to ara po dito inigbalik nimo. Di ra gyud mawala na ra gihapon din ha. Salamat jud kay kang Kabert Label Vlog siya. Tungod niya nakalaag mi tibuok pamilya ug ang ubang lusog team nakakuyog. Muni ang sponsor ni Kabert nga before ko maglarga mag-adto mig Simala. So thank you kayo bye ay Kabert salamat kay Kabert Label Vlog sa imong kanunay nga kaayo dinhi kanamo daghan na kay kag mga natabang diri namo daghan kay mo salamat muna nga gihinganlan na gid ta ka og unsa ni universal giver kay daghan na jud kay kag sponsoran no thank you jud kay Kabert more blessing to come sa imuha ug sa imong tibuok pamilya thank you kaayo mo ni ang sulod no mo ni ang ilahang mga chandelier mga suga mga design nindot kay dito inigsod nimo ragi kag naa sa palasyo kani mga bay dool na taan ni Mama Mary kani nga video nya taas gyapon kaayo ang linya ani nya thankful kay ko kay nag kuan mi sige mag-anha na sugod ng pag-abot na mo Cebu ni anha mi diha sa puton kay nang ang second born nako may mao na magid na siya sa puton kung i-google ninyo ang kuan ang personality sa second born makahibaw gid mo unsay personality tinuod jud kay mao man sad ang sa amo ang pamilya ambot ka sa inyong pamilya i-search ninyo ang personality of second born kid or second born child makita ninyo mga bay unsay personality sa firstborn mausad sakto kaayo kang kuya personality sa third born wala pa na ako ma-search ang third born kay third born baya ko same sa akong baby girl na napoy pagkamaldita pod pero ana man jud na tao ra man ta so kani dool na mi ani happy kay ko kay wa gid intawon gisapot ning akong nakadala tun kay na di na ganahan na nang milyahan kantas kayo